good evening mga igsoon. Nagmata pa mo diha. Bitaw before ko matulog mga igsoon, mag-leave lang ko gamayng message, gamayng tips sa mga naminaw diha matag usa ka nato, no? Naalang ko gusto isgutan mga igsoon. Labi na sa para ni sa mga manag-uyab diha, sa mga naay karelasyon, mga in love naghingugmaay nga dili pa minyo, no? Natay hisgutan ron mga igsoon kaning gitawag og common problem karon sa mga naay relasyon. And I remember mga igsoon sa dihang na usa ka gathering sa school. Usa ko sa speaker nila. Gidiscuss ni siya nga problema. Kay kani nga problema murag lisod daw kuno i-control, and then common na kay ni siya, rampant na kayo sa atong palibot ug sa atong kalibutan kani nga problema, no? Basin mangutana mo kung unsa, it's all about premarital sex. So mao ni atong isgutan karon mga igsoon, kay mao ni usa sa common problem karon sa mga manag-uyab, mga naay karelasyon mga igsoon. Then ang atong isgutan karon is this: how to avoid premarital sex, no? Unsaon nga kana bitawng malikayan nato ni siya ang premarital sex, no? Kay sa tinuod lang mga igsoon, ang sama sa akong gi-upload previous videos na ko itong mga dugay-dugay na mga igsoon nga kuan, ang sex is a gift from God, but angay rin siya himuon sa mga magtiayon, no? Kanang nanay mga lisensya ba, no? Mao ni siya, angay na siya, no? So sagrado ni siya mga igsoon. But before I proceed mga igsoon, mubo lang ni nga akong pagpamalandong mga igsoon og sa kuan, pulong sa Ginoo, and then mga tips ba pagdasig. Before I proceed mga igsoon, I just want to invite everyone once again to subscribe my channel Kristohanong Mabungahon, and to follow my page. Nasa ko page mga igsoon, kay balo na mo diha, no? Ang uban para sa wala kay balo na ko'y page mga Kristohanong Mabungahon gyapon, no? So once again, ang reason nga nung naghimo ko ani way lain kung dili i-promote si Lord, kung dili ipa-viral ang pulong sa Ginoo, kung dili hisgutan ang kaayo sa Ginoo, no? Mas mayo ning matrending si Lord, no? Nindot kayo, no? Now, atong hisgutan, no? Narang ko'y mga siguro mga tulo ka tubag mga igsoon na bata na. So how to avoid premarital sex, no? Paminaw og ayo diha mga in love. Una sa tanan, mao ni know your limitation, meaning ayaw kayo mo paghatag og dakong time nga kamurang duha. Once again, ayaw mo og hatag og dakong time kanunay nga kamurang duha, no? Kay labi na naa sa mga mingaw nga dapit mo na usahay mga igsoon, kay bawo na mga igsoon kanang mga manag-uyab duulunon jud nag mga tentasyon, og way maayong laki ana, no? Babae ug laki magsigig uban nga sila ran duha, no? Mao na nga kinahanglan nga limitahan ninyo ba ang inyong pagka-close. Nindot man kay nang mga sweet kay mo ano, pero kinahanglan nay limitation mga igsoon, kay mao nag-ingon sa balaang kasulatan nga dili na to hatagag higayon ang yawa, no? Kay ang yawa kuno sama sa leon nga nagngulog, nagsige ra naglibot-libot, nangitag tukbunon. So kung makit-an mo nga perti mong suwita kamurang duha kanunay, magsige siya nagkuit-kuit, no? Kasi tinuod lang mga igsoon, ang grabe ron sa kalibutan karon kusog kay gitawag spirit of lust. Unsa man siya, spiritus kaulag, mabitong daghang naikabit, na daghang nga buntis nga wapas saktong panahon, kay ngano man kusog kay na siya nga espiritu karon. So mao na nga kinahanglan mag-wise ta sa atong pagabuhaton, no? Kanindot anang ma-in love, way problema na, but kinahanglan ang atong limitasyon ato jud na siyang bantayan nga di ta magpalabi og sweet kayo og close kayo kanunay nga kamurang duha, kay basin baya og madisgrasya, no? So mao na siya una, no? Know your limitation para ma-avoid ang premarital sex. Kaduha mga igsoon, kaning gitawag og ayaw mo pag-date kanunay sa ngit-ngit, or ayaw mo sige date o ngit-ngit, no? Labi na mga Kristohanon diyan nga naminaw nga naman, kita mga Kristohanon ta, ang atong Ginoo kahayag. So anak ta sa kahayag, unya adto ta mag-date sa hayag, no? Mas maayo nga anha ta mag-date sa kahayag kay naa diha ang Ginoo hayag man. So sa kangit-ngit naa diha ang kangit-ngit baya kay lain baya na og meaning, no? Di ba? Anak sa kangit-ngit, meaning mga igsoon sa maisud ta kangit-ngit mga igsoon sa tanas yun na siya, no? So kita mga naa sa kahayag, taga kahayag, anak sa kahayag mga igsoon, adto ta mag-date sa hayag pirmi, no? Kay arito sa ngit-ngit delikado kayo, no? Muna ito batayan kay kasagaran na disgrasya may igsoon, di sa ngit-ngit.
no? Kay mura bitaw na nakalugar na ba, ngit-ngit palang daan mga igsoon, ngalan palang daan murag delikado na, no? Mao nang magbantay ta mga igsoon. Ingon mas dapat nga mag-wise ta, no? Yes, bahala way problema ng sweet kay mo. Basta adto lang mo pag-date sa hayag nya. Nindot pod daghang tao, no? Kay aron wala jay opportunity ang kaaway ba, no? Mao gyud na itong bantayanan, no? Ikaduha mao ni sa no, ayaw mo pagkumpiyansa og date sa ngit-ngit. Ari ta sa hayag mangit-ngit kay in the first place ang anak ta sa kahayag dapat ganahan tag hayag, no? How come nga moingon ta, mga anak mis kahayag pero ganahan mo mag-date sa kangit-ngit. Nya imong tubag uban kay uwaw man gud, no? Ayaw kumpiyansa may igsoon, way may laki diha. Daghan nga mga lig-on nga mga Kristohanon nga nabagsak tungod ana, no? So mao na nga usa ni siya ka-advice lang nako way kumpiyansa, no? Ayaw mo kumpiyansa o dili na to hatagag higayon ang yawa. Amen. And then unsa pa gyud? How to avoid premarital sex. Kuan kani mga igsoon last na kong advice ninyo, no? Kuan kanang paningkamuti nga ako ning na share atong dugay-dugay na to nga video akong gi-post diri mga igsoon. Gi-upload na ko, I mean. Paningkamuti mga igsoon nga close kayo mong duha sa Ginoo, no? Ayaw itugot nga kamurang duha nagka-close. Daghan na Paul sa premarital sex kay ngano man tungod kay silang duha perting sweeta mao close kayo, grabe nagpilit, grabe at ituron ta umigas na lang gisum tungod kay sweet kayo pero ang ilang relasyon sa Ginoo dili sweet, no? So paningkamuti mga igsoon, mga manag-uyab, mga narelasyon nga naminaw diha, paningkamuti nga in the first and foremost kinahanglan nga mag-close kay mo ayo sa Ginoo, no? Ayaw itugot nga close kay mong duha sa usa pero dili mo close sa Ginoo, no? Dapat inyong relasyon sa Ginoo hingpit, hugot jud kayo. No? Hugot kayo, no? So magtinabangay mong duha, ikaw lalaki na minaw diha, paningkamuti og dalha gyud og ayo sa tiilan sa Ginoo ang imong uyab, babae, no? Lalaki once again paminaw, dalha og ayo paningkamuti nga madala nimo masuod kayo siya sa Ginoo. Dalha siya sa tiilan sa Ginoo, dili kay dalhon nimo sa imong kwarto, no? Dalhon nimo sa lodging house, delikado na. Kay adto mo magampo samot, no? So dalha pag-ayo sa tiilan si paningkamot, ikaw pud babae paningkamot sad nga kanang imong uyab, kanang lalaki nga imong uyab. Paningkamuti nga masuod jud sila ayo sa Ginoo, no? Ayaw jud itugot kay kung ato nang buhaton mga igsoon, kung buhaton na ninyo nga ananing kamot mong duha nga maduol sa Ginoo, meaning ang inyong relationship is a Christ-centered relationship, meaning ang inyong relasyon masentro na si Lord ana ang time, and then kung si Lord ang nasentro sa relasyon, maglisod og penetrate ang spirit of lust, maglisod og enter ang gitawag og kanang premarital sex ngano man sentro man ang Ginoo, no? Ang sala di ka penetrate tungod kay naa ang Ginoo mga igsoon, no? So mao na akong pagdasig mga igsoon, mga manag-uyab, mga naay karelasyon di mga in love, paningkamuti nga ang inyong kaugalingon ma-close kay mo, ayaw itugot nga close kay mo sa imong uyab, close kay mo duha pero dili mo close sa Ginoo, but let it be nga kamong duha close kayo sa Ginoo, no? And then mo follow na din that way maglisod mo og fall sa premarital sex, no? Review lang ta gamay once again, know your limitation to para ma-avoid ang premarital sex. Know your limitation, ay palabig close nga kamurang duha, limitahi inyong kaugalingon. And then number 2 is ayaw mo kalingaw og date sa ngit-ngit adto mo sa hayag nya naay tawo, no? Ayaw gatagig lugar ang yawa. And last mga igsoon katong gitawag og paningkamuti nga ma-close mo ayo sa Ginoo, maduol mo ayo sa Ginoo kamong duha. Ayaw gitugot nga kamurang duha close pero sa Ginoo dili mo close, no? So kana nga tatulo nga pamaagi mga igsoon, usa na siya ka epektibo nga pamaagi nga ma-avoid nato ang premarital sex. Amen. So mao ra na akong pagdasig mga tips mga igsoon nga kung ikadalit kaninyo ning taknas kagabihon sa dili pa ta matulog, no? So good night, matulog lang kung una. Stay blessed once again. God bless us, God bless you more and more, and then continue to be grateful to God, continue to worship God in the midst of this crisis karon nga tong nasinati. Just have faith in God, no? Ayaw ibutang yung pagsalig sa relief goods o ginabang ang atong panabang nasa kaytasan kay di siya makabsan, di mahutdan. Amen. So once again, God bless, and then to God be the glory.